Usa ka klase sa agila ug pawikan ang rescue sa mga personay sa DENR Region 9 sa managlahing lugar sa Zamboanga del Sur ug Zamboanga del Norte. Ano ang report ni Efren Mamak? Usa ka klase sa agila nga gitawag nga juvenile brahminicite ang girescue sa mga personay sa Community Environment and Natural Resources Office sa Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur. Ang maong klase sa langgam unang napalgan sa usa ka residente sa barangay Navalan. Mitugpa kuno kini sa usa ka bakanteng luna duol sa usa ka pinutol nga dakong punuan sa maong lugar nga adunay gamayng samad sa wala nga tiil. Posibleng nasangit kuno kini sa sanga sa kakahuyan. Gilayon kining gikustodiya sa DENR Regional Wildlife Rescue Center aron atimanon una buhian sa kalasangan. Samtang usa ka hawksbill marine turtle ang girescue sab sa mga personay sa sentro sa Liloy, Zamboanga del Norte. Ang maong pawikan napalgan sa usa ka residente sa baybayon sa barangay Malintubuan nga nalambod sa usa ka fishing hook. Gilayong gidala kini sa sentro aron matambalan human mabantayan nga aduna kini mga samad sa lawas. Inig maayo buhian kini sa sitio Tapon, barangay Baybay. Ang maong matang sa pawikan ug agila gikonsiderang endangered species nga ginaprotektahan ubos sa Republic Act 9147 o Philippine Wildlife Act. Padayong pag-awag sa DENR ngadto sa katawan nga i-report sa buwatan kung adunay makit-an nga mga wildlife animal nga nagkinahanglan og tabang aron kini ma-rescue og tarong ug maprotektahan. Ako si Efren Mamak para sa At Home with GMA Regional TV.